Matag sa madlabot sa lawas mo, kahatos mong sakit, kiantos mo, kaluwasan o kaayuhan na ang ko. Sa tunyo kong korona mo, nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahapos mong sakit, kiantos mo, kaluwasan o kaayuhan na mabungahong kahaponon mga igsoon. Pasensya na wala ta ka live ganinang buntag kay diha milakaw sa akong asawa. Medyo layo-layo ang mong biyahe niya. Dili pa lang midugay po naabot. Init kayo igsoon, no? So karon ta nag-live kay karon sad ko bakante. Kumusta mga igsoon, mga higala, mga kapatid, mga kapamilya diha sa Ginoo? So kabalo na mo, start na ta. Pwede na mo mag-start og mention sa inyong mga friends sa comment section para makabantay sila. Pwede na mo mag-type at followers at highlights at everyone para ang inyong mga higala makakita igsoon. Ang atong topic karon igsoon is para gini siya sa mga kanang mga ginikanan. No, relasyon sa ginikanan ngadto sa ilang anak. Pwede sad mga ate ug kuya ngadto sa ilang manghod. Ana no? Kay importante igsoon. So laki ni nga topic na pod. Amen. So before that, i-share sa ninako kamo sa igsoon. Hallelujah. Shout out 69 viewers and counting. So, nahuman ako live, nahuman ako share igsoon. Kumusta? Kumusta mga igsoon? Palo na mo nga kanunay gyud mong giampo, no? And as always, I always declare nga na mo kanunay sa maayong kahimtang may panglawas ug duol sa Ginoo. Amen. So, again, as what I have said, pasensya na wata ka live ganin ang buntag kay nami lakaw with my wife sa medyo sa layo-layo sad nga lungsod, no. Nya init kaayo, naabot mi diri mga udto na, no. So mo nang wata ka live, but praise God, this time igsoon gitagaan ko higayon sa Ginoo, no. Ang asawa na to galides kong tungod kay init siya, no. So makaluyang ka init sa panahon. Pero mao lagi na, mas init pag yun ang impierno kung dili ta magpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. So again, our topic for this afternoon is about the relationship of between the parents and to their children, no? Ang relasyon sa mga ginikanan ngadto sa iyang anak. Okay, kay ang tinuod igsoon maon eh. Usahay igsoon, adi kay usahay. Ang ugma, ang maayong ugma nga madangatan sa atong anak or ang kaugmaon sa atong anak, mga anak, depende na nato mga ginikanan o giunsa nato sila pag-amuma, giunsa nato sila paghiya karon. Mag-start
igsoon sa pamilya gyud ang tanan, no? So mao na nga kinahanglan nga kamao ta mo guide, kamao ta mo amuma sa atong mga anak nga pinasikad sa balaang kasulatan or sibo sa kabubuton sa Ginoo. Kay diha man ta nagtanom og binhi para sa hayag nga ugma. So natay isgutan karon ana about ana igso, no, about sa relationship between parents and children nga naman. Karon man gud igsoon kabantay ko daghan kay broken family. Daghan kay mga anak nga naay hatred sa ilang mama o papa. Naay kasuko, naay pagdumot. Ngano ka? No, mao na atong isgutan karon. Amen. But before that, again, pwede na mo mag-mention yung mga higala diri, no? Shout out. Shout out pastor from Jensan, Shaira Manlangit. So kabalo naman sila ka sister kung asawa taga Jensan sa Buayan. Okay? And again, as always, akong gi-shout out atong mga subscribers, ato ang mga followers, labi na atong mga new followers, welcome kayo aning page, no, ato aning tanan, walay ni angkon ani. And of course, shout out nato ang mga atong mga viewers, no, atong followers 123,000 kapin. Hapit na ta 124,000. And akong i-shout out ang mga, of course, mga star senders at salamat kayo, no. Natay mga short videos, mga reels, no. Salamat kayo. Ako nag-appreciate. And thank you kayo sa atong mga followers nga inyong gidala, inyong mga friends and loved ones ani nga page 6 no. Salamat kayo. Ni-appreciate sa nanakog maayo, no. And this time akong i-shoutout ng mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent residents na sa lain-laing nasod. Shoutout sa mga piniriso unya madto kog prisuhan. Shoutouts sa mga inmates in different VGMPs. Shout out also sa tanang mga jail officer, tanang mga warden, and of course tanang mga security guard nga on duty karon ug sa naka off duty, shout out. And then shout out sa tanang mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines. Shout out sa nako si akong amigo nga pulis nga nasa barracks, nasa sa Tagbilaran City. Si Palanglang unsay ngana na iyang kuana Bitbox. PNP Bitbox man siguro na. Basta something ana si Sir Palaka. Okay, unya akong gi-shout out ang tanang mga kapulisan, of course, Campos Menya, Cebu. Shout out nako. Shout out sa akong Victory Band. Salamat ani. Tagaan ko ani. Pastor Jonathan Trigo, composer and keyboardist ni Ligson. Thank you Pastor. Kabalo na kanganak namo sa akong prayer. Victory Band. Thank you. And shout out nako ang tanang kapulisan, Campos Menya, Cebu, ari sa Bohol, Tagbilaran City sa barracks, no. Different police station diri sa Bohol. Shout out no kung mga classmate nga pulis. Ako ang mga schoolmates, batchmate, ka-alumni nako, and shout out nako ang mga happy nga ako ang mga higala, akong amigo una diri sa MUA, Police Captain Sir Eliasar Milyumida, Police Captain Albert Sator, akong brad na from Sayas Giptron in Arms. Police Captain Jasper Reyes, akong classmate na. Police Captain Renan Romulo, ako gyud ng classmate before. Police Captain Sir Onyot Abay Introleso, suod na ko kay na. Pareha men nagikan mi sa Mater Dei College Tubigon, Bohol. And of course, shout out nako akong brad sad si Brad Chief from Saya also, and then sa Eagles po ni siya. Pareha ni sila ni kakuya din ni sila ni Brad Chipod nga akong brad nga si Albert Sator, si Brad Ams, Sir Police Captain Sir Milyoria nga nag-uban man ni giawardan dito sa barracks nga kalmar jud kay ning pulisa pero tingako siya man yo sa akong gi-shake hands, no. Shout out. And manam siguro no tanan, no, mga PCR, shout out. Og ang PCR na mo diri akong gi-shout out ang maanyag na mga PCR diri sa Clarin Police Station, si Ma'am Archery Abian. Okay. So nahuman na ba? Shout out nako si Brad Joy. Shout out ni Ma'am Brits Cano, Brad. Ijaan na ho naminaw karon kadtong kauban na to. Okay. So akong gi-shout out di ay ang si Ma'am Brits Cano, katuning retired teacher, Brad. Okay? Shout out si Ma'am Brits Cano. Iyaan sa ko ang amigo nga si Brad Joy. Ha? Kano raman dari? Kanyo siguro ni.
From Sandingan, Loon, Brad. Basta padayon ta, bante ta. Taliwala sa kasigpit nga dalan nga tong gisunod samtang nagsubay tas kay tasan. Abante tas unahan. Brad, nakas prayer na ko kanunay. Okay, abante. Shout out diri. Asa to nawa na. Followers, thank you for typing at followers kung Brad gyapon eh. Salamat kayo. Okay? Ganiyar ako nangita og live nimo pastor. Sige kog scroll nakakita ra gyud. From murag nagpa-request man siro nin ako. Sister Elenita Albacete. Watching from Kingdom of Saudi Arabia, Ming Ming. Yes, Brad. Bretta Paluso Roslinda Cano. Okay. Shout out. Okay. Praise God. Salamat, Brad, sa pa-shout out. Okay? So, nahumanan ako shout out ang tanan mga igsoon. So, ano pa day? Hello, Pastor. Have a fruitful morning. Morning, deron di ano? Sa Kingdom of Saudi Arabia from Aying Lane. Regard ko sa imong pares nga si Brad Aying. Okay? Alin Roy Konako. Brad, salamat kay Brad. Kabalo na ka. Nakas akong prayer. God bless. Kenneth o Elisa Basilio, one of our subscriber. Thanks for typing at everyone. Okay? Pa-shout out, Pastor. Naminaw, apil akong duha ka anak si Mark og Orlando. From Ma'am Jennifer Sasidor. No? Shout out sa iyong duha ka anak na si Mark og si Orlando. Okay? Ning, sama ni, nawa magkalit. Okay? Salamat ko sa Diyos kay bisan dili ko mayong amahan dili. Sa una wala gyud kadungog nga ila kong gisukmatan hinuon ila kong giampo sa Dios nga mabag-o og wala gyud sila mapakis. Amen. From Dark Gario Mahinay. Okay. Again, our topic for this afternoon is interesting po siya kay is about the relationship between parents no to their children. Ana bitaw kay as what I have said igsoon nga daghan karon ang mga anak nga nahihatred na ipagdumot sa ilahang ginikanan, mahinungdan nga mga anak na maligyan na lagsyabo. Na ako'y daghang na-interview nga na igsoon sa prisuhan. Naglagot silang papa o mama, basta something nga na. So, mao na itong isgutan karon. Okay, so before that, magampo sa ta. Okay? Father God, thank you so much, Lord, for your goodness, for another great privilege that you've given to us this afternoon. For the blessed opportunity, dili tanan panahon Ginoo or dili tanang tao na ay panahon Ginoo nga mamati sa imong pulong. Dili tanang tao na higayon nga mamalandong sa imong balaang pulong, but salamat kay Ginoo. Salamat kay langitnong Amahan sa imong pagtugot namo nga nining taknaa mamalandong na usab mi sa imong balaang pulong. Sa dili pa mi magpadayon Ginoo unas tanan susiha mong kasing-kasing Ginoo. Ang among hunahuna among pagbati Lord God. Ang kinasuluran namo Lord, kung naman kay makita mga butang nga wala mi makabantay, wala ka nalipay pa sa ilua mi Lord God. Imo aming angayan, imo aming takos, Ginoo, nga mamati sa imong pulong. Kabalo mi Lord, sometimes because of our imperfection magtuo mi nga masakto mi apan ikaw nasayod ug unsay matarong og dili. So Lord, again, andama mong kasing-kasing Ginoo, pasaylua mi kung nami kapakyasan. And tagay mi Ginoo kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton, willing magpakorek, willing magpatambag, and then labaw sa willing sa musunod sa imong pulong Ginoo. Kay mao na imong gipangita Ginoo, doers of your word. Tagay-usab kami kaalam nga langit nun Ginoo aron among matugad ang imong pulong dinig hapunon. Ug among giampo karon ang kalinaw sa among hunahuna Ginoo nga walay laing ma-focus og masentro sa amo ang himuon karon Ginoo sa pagpamati sa imong pulong ikaw lamang Ginoo. So we cancel every distraction. Tanang mga babag sa kaaway mo samok na mo amo kining gi-rebuke gibungkag sa pangalan ni Jesus, and we declare victory right now Lord God. Amo ikaw ang gi-invite Ginoo nga mo patunga mo pataliwala Lord God. Thank you for the victory, and of course this time Lord God I pray to all of the viewers tanan nga makadungog ani makakita makatan-aw kutob sa maabtan ani nga live Ginoo. Imong ipabati imong presensya, imong ipabati imong gahom, imong ipabati imong dihog ang lihok sa Espiritu Santo Ginoo. Mabati namong tanan. Lord, this is for your glory alone. Way laing gipataas namo Ginoo. Walay relihiyon among giisa karong taknaa kung dili ikaw lang Ginoo. Salamat kay Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. Imong kabubuton matuman Ginoo.
Again, salamat daan sa kadaugan. Nabiling panahon among itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. So this time we have 179 viewers. Okay. So hapit naman ta 200 no. So pwede na mag-start. 181. Ay, mga brad, ako. Shout out mga brad. Kapatiran ako, no. Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Unya. Yes. Ipataas gyud natong Ginoo kanunay. Mao man nasa tong doktrina. God first. Number 1 na to. Nga in everything we do, si Lord gyud isa na to, no. No dili na to ipasigarbo nga mura bitaw og ang atuan na lang tapok bitaw tong grupo, sige na tong isa tong fraternity, pero nakalimot ta ng sikreto sa long life, sa long live, sa mahabang buhay, mga kapatid, si Lord. Kung walay Ginoo, walay taas nga kinabuhi. The author and the giver of life, ang maghatag og extension sa tong kinabuhi, ang Ginoo gyud. Mao na nga isa na to. Amen. And aside from that, ako na yung gi-shout out sa dakong mga higala sa lain nga fraternity, ang Tau Gamma Pi, Triskelion, ako daghang mga amigo diha. Posans, Eagles, no? Tanan. So shout out tanan nga nagtanaw karon. Again, shout out sa Labangon, Dark Side, Skiptrons, from Reyes Brothers, Brad. Okay. Sipo ni Brad, no? Labangon. Again, shout out sa Labangon, Dark Side, Skiptrons, from Reyes Brothers, Brad. Okay. Thank you, Brad. Long live kanunay, George Reyes. Okay, abanti ta, Brad. Para sa kamayaan sa Ginoo. Okay, let's go. Aron dako tagagi. Praise God. Hallelujah. So atong pamalandungan karon ng pulong sa Ginoo nga sinulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga-Epeso kapitulo 6 bersikulo 4. Okay? Again, Epeso kapitulo 6 bersikulo 4. Sanay mga Bible da, pwede ninyo paklion ang inyong Biblia o inyong badlisan. Okay, shout out to 103 viewers. Kung basahon ikson ang sinulat ni Apostle Paul sa taga-Epeso kapitulo 6 bersikulo 4 nagingon diri. Listen carefully, parents, mga ginikanan. Actually mao ni akong message atong niaging last Saturday kay naay gihalad na ko bata igsoon diri sa church. Nami gihalad nga bata, no. So mao ni akong mensahe. And then I realized nga kinahanglan jud nga makahibaluan sa tanan. Labi na sa mga parents, okay? Again, Epeso kapitulo 6 bersikulo 4. Mga ginikanan, ayaw pasok ang inyong mga anak. Okay? Again, mga ginikanan, ayaw pasok ang inyong mga anak. Hinoon, amumaha sila sa Kristohanong disiplina. Underline that word, Kristohanon. Okay? Ug maayong pagtulunan. Again, akong balikon, Nixon. Epeso kapitulo 6 bersikulo 4 nagingon diri ang balaang kasulatan. Mga ginikanan, ayaw pasok ang inyong mga anak. Hinoon, amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Niningtak na as kahaponon igsoon. Okay? Giremind ta ang mga ginikanan, kita mga ginikanan. Yes, natural na igsoon mga anak kinahanglan gyud nga mutahod sa ginikanan. That's normal. Pero dilibot pasabot igsoon nga mura na bitaw og kana bitawng murag nahimo na gitang, let's say kana bitawng boss or mura bitaw og ngatong gibuhat murag nalabian ra gid pod ba, no? Nga murag ang atong mga anak, ang ilang pagkaanak murag nawala na bitay murag wala bitaw napakita ang ilahang right ingon nga mga anak diri nato. Okay, ako mo pasabton. Again, nagingon diri. Mga ginikanan, ayaw pasok ang inyong mga anak. Okay. Kanusa ang mga anak masuko sa iyang ginikanan? Okay? Anyway, na ay nag-message na ko. Wait sa kay murag. Sister, ano ba sa ako na ko? Kay murag, butanti na yung message. Ako lang tanawon. Diyot. Wa jud ko kaila ni sister. Medyo importante pero okay. Balikan na to lang niya. Okay? So again, ang akong pangutana igsoon kay nagingon man diri si Saint Paul nga
mga anak, mga ginikanan ayaw pasok ang inyong mga anak. Now, karon mangutan na ako. Kanusa ang mga anak masuko sa ginikanan? Ako na, mga anak, kanusa sila masuko na to? Okay. No? Na may mga, ang akong gimindri nga suko, igsoon ka ng grabing kasuko nga magdanag pagdumot. Okay? Lahi man po ng atong gibadlong atong mga anak kay nakasala. Wa man ay problema. Kung ang atong anak nakasala, niya atong gibadlong, atong gikasab-an, siguro na time nga masakitan sila masuko, pero dili ginaingon nga magdumot. Kay nga naman, kabalo man sila nga nakasala sila. Nato. Okay? But now, ang punto diri ni Pablo Igso, ni St. Paul is, ingon siya diri, mga ginikanan ayaw pasukan ninyo yung mga anak. Kay nga naman, ako Igso, bisan asa kung dapita maabot. Okay? Bisan asa ko magwali, bisan asa nga church, invite-on ko. Daghan kay mga dagkong event, invited ko as speaker, and then, daghang mga prisuhan ng sulod ko. Daghan kong naobserbaran nga nakita nga mga broken family. Daghang mga anak ning confess nako nga pastor maglisod kog pasaylo ni papa. Pastor maglisod kog pasaylo ni mama. Kay mao man gud ning istorya pastor, no? Kabantay mo again ingon si Apostle Paul Igsoon, mga anak mga ginikanan ayaw pasukan yung mga anak. Okay? Dili na nato sila pasuko now. Kanusa sila masuko nato? Of course. Masuko lang na ang atong mga anak nato kung naasa tay gibuhat nga makapasuko nila. Kung maybe mo kung natay gibuhat igsoon nga mga butang nga wa nalipay atong mga anak. Kay siguro ngilad na nasubraan rata. Bisa na mahanta, inahanta, masuko ginatong mga anak ano man. Naman tay gibuhat nga dili maayo mao nang magamping ta mga ginikanan. Amen. Ang atong mga binuhatan bantayan nato nga ang atong mga anak di mapandol or dili mahinungdan nga masuko sila nato kay bati kayo ang pamilya igsoon paminaw mo. Ang usa ka panimalay bati kung naay mga gitagu-taguan nga mga kasakit ang kasing-kasing, no? Kauban ra mo og balay pero waiting ganay. Bati kayo na, no? Kay ngano man, kay ang anak ko nalipay sa iyang mama, sa iyang papa. Nak mga unta una lang mo pa. So nagsulo ang anak og kaon. Di ganahan makigdungan kay nasakitan. No? Nasakitan kay ngano man ang ginikanan na gibuhat nga dili maayo. Okay? Mao ni bantayanan igsoon, no? Kinahanglan unas tanan kita mga parents, no, mahimo tang good example, role model to our children. Mahimo tang maayong ehemplo sa tong mga anak. Kay unas tanan kita iyang gitanaw. No? Kung unsa ilang makita nato, mo observe gina nila, kuya ning papa oy. Kuya papa oy nangabit man, mama oy nangabit man. Papa nako palahubog mangdako. Mama po, sugar roll kayo. Sige, taya dito. Diba? Unsay makita sa anak igsoon, i-absorb na nila. Yang anak na ba nato, labi ng anak na to mga bride, ma-realize na, may ayaw ning gibuhat ni Papa. May ayaw ning gibuhat ni Mama. Manang diha, magsugod nga masuko sila. Naunsa magapatiguang naman ta ka, karon nagpabadlong ka, kabantay mo na. Igsoon, paminaw, mga ginikanan, di na itong pasuko na itong mga anak. Kung gusto ta nga ma-attract ang blessing ni Lord nato sa itong pamilya, kung gusto ta nga ma-attract ang favor ni Lord, gusto ta igsoon nga ang iyang mga grasya igsoon, mabubo nato ma-attract ba? Kinahanglan nga na unity na igugma pag sinabtanay sa pamilya, no? Bati kay igsoon nga kauban ra tagbalay pero way tingganay kay naay dinumtanay. Kay ngano man ang mga anak ko nalipay sa ginikanan. Kay magbantay ta igsoon, no? Kay sama sa gingon igsoon, daganing confess nako mga Okay, dagang ning confess na ko igsoon mga anak ba, lalaki or babae, mga young people nga pastor. Anong sometimes bitaw nga magwali ko sa mga lain-lain nga church, and then usahay murag na ay impression si Lord ba, na revelation si Lord nga kanang magwali ko na, di mo nakalikay nga ni man ko igsoon, no? There are so many times during altar call kanang mulihans ko mo pray ko nila. Makaikap ko og tao bitaw or something, let's say young people or basta na ako may kapan pray murag na ay ipabati ni Lord bitaw ang yang pain something kadaghan ako kayo naka-experience nga naay gi-reveal si Lord nga ang kana siya nga bae, kana siya nga laki nagdumot na sa yang papa. So akong giumuhungan nga igsoon wala ko kailan nimo, hunghong ra ko dinay wa ko kailan nimo, karon pati ka nakita pero usa sa gi-reveal ni Lord na kay gitaguan nga hatred sa imong papa. So pag-release na ko nga message na broke down na dyan,
siya, agit siya, kusog kayo. Mo to akong giingnan nga, ang to dili na nimo siya pasayloon. Di ka magmalinawon. Basta something, daghan ko gi-counsel niya. Hilak siya, niya. Ningon siya nga ni mangguni pastor, tungod mangguni kay gibiyaan mi sa akong papa, gagmay pa mi. Ningkuyog siya laing babay. Or something, ana, siyempre sakit, no? Nga, something, ana, pastor niya, si mama, looy kayo. Nga kami, kayod, kami mga anak, kay wala namin gisaligan. Nga, si mama na sakit. Nga, dilipod ka trabaho og tarong, no? Nga, something, ana, bitaw. So, mauna igsoon nga, akong encourage sa mga parents nga, di gid ta mo buhat og mga butang, nga mahinungdan, nga masuko ang ato ang mga anak. Lisod kayo igsoon, no? Lisod kayo nga, kana bitawng, ang ato mga anak, masuko na to, na hitred, bati kayo. No, di ang grasya, ang pabor ni Lord, dili ma-attract na to, anak, no? Walay blessing. Amen? Kuha na to, no? Kaya gingon din ni Apostle Paul sa Episos 6:4, mga ginikanan, ayaw pasok ang inyong mga anak. Hinoon, next line na ta. Amumaha sila sa Kristohanong disiplina. Diri ta magdugay. Okay? Again, ingon siya diri si Pablo, hinoon, amumaha sila sa Kristohanong disiplina. Nay word ang Kristohanong disiplina. Kabalo naman ta kaning word nga Kristohanon is, ang root word sa Kristohanon is Kristo. Okay? Wait sa mga eksona kay na akong asawa diri nagpabugnaw. Okay, now, Kristo. In other words, atong amumahon, atong atimanon, atong giyahan ang atong mga anak nga naay kalabutan sa Ginoo. Amen? Di pwede igsoon nga magsigilan tagiya, magsitag maymay, magsitag tudlo sa itong anak, nga gamit itong kalang mga anak, mauni. Inisog lang ba? Anak, pagtarong, yung eskwela, anak. No? Ayaw sagsoon ng mga ayab-uyab, anak, mauni. Anak, mauni, no? Pero wani mo giapil ang Ginoo, sayop. Igsoon, sultihan ko ka mo, way laing makapabuutan sa tao. Way laing makapabuutan, makapahimong responsable sa atong mga anak, ang Ginoo. Mauna, ningingon rin balang kasulatan, amumaha sila sa Kristohanong disiplina. Okay? Nga naay pinasikad sa balaang kasulatan or na nisibo pod sa kabubuton sa Ginoo or naay kalabutan sa Ginoo. No? Inganao nato pag amuma, pag atiman, pag disiplina, paghiang atong mga anak. In other words, kinamay linya diri mga igsoon nga amumaha sila sa Kristohanong disiplina, ma-involve yun ang church ma-involve si Lord, no? Tudluan nato ang atong mga anak sayo sa buntag magampo labi na mga elementary ba, no? Kay mao ginay nindot giyahan igsoon. Excuse me. Matod pa ni King Solomon ingon siya, no? I-train, no? Train up a child, no? Ang bata. No, in the way he should go. Kaya kumudako daw siya, di niya kalimta, no? Sayon trinon ang bata kung bata pa siya. Pero kung imo na siyang trinon, igsoon, nga dako na, ilaro na kana, no? Bata pa, igsoon, maon Ato silang giyahan, nga naay gitawag og kalabutan sa Kristohanong pagdisiplina. No? Kristohanong pagdisiplina, it means, mga igsoon, kung imong anak, nakasa, dili lang na nimo largog bunalan, maayom na according to the word of God. Pwede na to bunalan atong anak. Basta nas lugar, di nimo bunalang oha, bunalang lubot or something nga. Ang bunal mga igsoon, mao na siya ay murag silbing instrumento nga makapaamgo sa ilang sala. And then ma-realize nila ilang mistake kay gibunalan. Okay? Inga na. So dili lang ta puro bunal igsoon. Example, imong anak makasala. Imong anak adik na kayo og email, adik na kayo ng mga social media kun bantay gyud na igsoon, ayaw itugot nga ang social media maoy mo educate, mo teach sa atong anak. Wala jud nay ugma nga maayo. Delikado dag mabuang na social media, lisod na kay na. Amo bitang anak, amo amang kontrolado man sa cellphone, no? Sayo sa buntag mo ni anak, nakabasa na kag Biblia, nakaampo na ka, anak na mo ngano man among gitrain sa ingana. Mo ni kita og Kristohanong pagdisiplina. No? Now, balik ta. Kung makasala atong anak igsoon niya, dako yang sa bunalan na to, normal na bunalan, maayo na. Makaamgo sila pero dili lang diha. Kay niingon man diri si Pablo nga, apilan na to Ginoo. It means nga, inigbunal nimo igsoon kay nakasala imong anak. Kami gitaw sa muhilak among anak kay maksa lagi, more kami kailakon pud mi, pero ginanglan man bunalan aron makaamgo and it's biblical. Hinungdan nga daghang kay mga anak nga na-spoiled ng adik-adik ng drug lord nga naman.
Dili man na bunalan silang ginikanan sa una. No? Wala mo train. Sige, okay na, pasagdan na na-spoiled. No? Ingani ni sa igsoon. Kung makasala atong anak, ato barong bunalan, atong badlungon igsoon. Bunalan kamot. Aside from that, atong apila Ginoo. Dili man na maayo kay di malipay ang Ginoo. Something na mo na Kristohanong pagdisiplina. Ug imo na ipadayonon adto ka sa impierno. Di ba? Di na panghadlok pero tinuod man sana. Nga nay impierno para sa mga demonyo ug sa mga taong dautan. No? Mo na Kristohanong disiplina. Ayaw lagi na buhata, ayaw pamakak na kanong nangilad man ka. Nganong nawadaan man kog 5 diri naani mo no. Di ba? Ikaw ha nano di malipay ang Ginoo ng mga kawatan. Ang kawatan adto na ihagbong sa init nga kalayo. Kabantay ka karon nako, init kayo, mas init pang impierno ani. So kung di ka maundang ng sige pamutbot nimo pamakak, panguha o piso, bisag piso ra na. Ayan na bitaw igsono, atong apilan o Ginoo, mao na Kristohanong pagdisiplina. Giapil na to si Lord sa atong paggiya, pagtudlo. Sa panahon nga ting simba anak simba. Amen. Dalaw na to atong mga anak sa simbahan, simba ta. Kay ngani ni mga igsoon, wa jay lain ang makapabuutan sa atong mga anak. No? Way laing makapabuutan sa itong mga anak, makahatag nila og maayong ugma kanang maduol sila sa Ginoo. Kanang mutubo sila mga igsoon nga adunay kahadlok sa Ginoo. Kanang mutubo sila nga muila og Ginoo igsoon. Lami kaya ang future sa itong mga anak ana igsoon. Secured kaayo. Kayong kamot kay kung ang atong mga anak nasa kamot sa Ginoo, ang ilang ugma hayag ginakayo. Pero mao lagi nang depende po na nato. Amen. So ato silang giyahan mga igsoon padung sa tiilan sa Ginoo. Sa panahon nga ting simba anak simba ta. Simba ayaw mo simba ta. Hay mga ligog dagat no. Ni guman og simba mga ligog tag dagat. Something na. Pa madto ko sa mall ni palit kog duhaan palit no. Ini guman og simba mao nay Kristohanong paggiya og pagdisiplina. Nay kalabutan sa Ginoo. Kasi tinuod lang mga igsoon kung ato nang buhaton perminti nga ang atong mga anak atong giyahan paduol sa Ginoo, dako kayong posibilidad nga kanang atong mga anak, mga bata makabaton gyud nagkahadlok sa Ginoo. And then maanad na sila nga nay kahadlok sa Ginoo bisan dili na sila makit-an nato. Mahadlok man na sila sa Ginoo so dili sila mobuhat og daotan kay kabalo silang nakita nilang Ginoo. Bisag wala kakita yang mama o yang papa yang mga igsoon pero kabalo sila nga nakakita si Lord. Masuko si Lord kay mao man imong gitudlo pon nga masuko ang Ginoo niya. Di ganahan si Lord og mamakak. Dili ganahan si Lord og mangawat. Dili ganahan si Lord og ngani, no? So i-absorb din na sa mga bata kay ang bata igsoon dali ra na maka-catch up. Mao bitaw nag-ingon sa panultihon igsoon diri sa kalibutan nga kung ano ang nakikita ng mga bata sa matatanda ay naging tama. Kay dali ra na siya manundog ang mga bata. Kabantay mo usay atong ang mga bata karon mga igsoon matingang mga ginikanan nga di man may mamalikas akong arbana, pastor. Ako way mamalikas na mo pero mamalikas man akong anak di saan na nakakaton sa school. Yang classmate ngano man. Dali na makasundog. Mao nang igsoon nga ato silang tudluan anak, bawal ayaw pamalikas. Ayaw panungo. Kay mga bata ron bisag ang mga ginikanan. Tungohon nila. Di ba anak ko nadunggan igsoon ning ingon ang anak ko, buang man siro kang inahana ka. Di ba? Mamatay pa unta ka diha. Kabantay mo nga nga mga bata nagikan. So atong i-train ang mga bata nga mauni anak ayaw gyud pag-istorya og di maayo. Ayaw pamalikas, ayaw panungo kay masuko ang Ginoo. Basin isugba kas impierno nga pirting inita kaayo. Ngano bitaw? So ato na that way igsoon ato silang gi-train. Ato silang giamuma pinaagi sa Kristohanong pagdisiplina. Ngano man kay naay na involved nga Kristo, naay na involved nga Ginoo igsoon. And aside from that again, sayo sa buntag i-train yung mga anak paampua. Akong anak igsoon automatic na din ana suguon ngano man naanad naman. Ampo ditso igsoon. Pinakanindot na now. Karon ang pangutana. Nganong ang atong mga anak dili man mutuo na to? Nganong ang atong mga anak igsoon dili man mutuo kung atong giyahan atong badlungon? Nganong ang atong anak igsoon gahi man pasundon sa atong gisugo, gusto nga ginikanan man tao niya sila anak ra. Nangugat na lang ka pero wa gyapon katumana. Wa gyapon nila sundang imong instruction, imong warning. Ngano man. Tungod na mga igsoon ang usa sa pinaka rason is tungod na. Kay kita po nga nagtudlo otro po tabang badlungon. Kung ang mga ginikanan badlungon igsoon, di gyud na sila tuuhan sa ilang mga anak. Kung ang mga ginikanan igsoon way simba-simba, bisag kapila pa na sa moingon sa mga anak. Anak simba, moingon na. Wa gali ka simba-simba, otro po ka.
Kung ang mga ginikanan pala hubog, kung muingon ka ng mga ginikanan, anak, ayaw paghubog-hubog kay makadaot na. Makadaot na sa atay. Okay? Atakihon ka, bata pa ka. Di maayo na anak, di maayo. Pero ikaw nga nagtambag, nagiya nila, otro po kang pala hubog. Do you think mutuo ni mo imong anak? Dili, di ka epektibo. No, mura ka nagnanigbas, yung naunay ka, ikaw may kitigbas-tigbas, kay labaw pa ka. Labaw pa kang tudluanan o gihanan. Mo na usa sa dakong problema karon. Mo na mga common problems karon igsoon. Why our children ignore sa ato ang mga instruction unsa man ato ang pagiya. Bita tagdon kay ngano man kita mismo atong gibuhat na. Anak, ayaw panigarilyo ha kay madaot imong baga, pero ikaw mismo sayo sa buntag nagdaob na ka. Murag agta. Sakit ni ang kamaturan igsoon, pero realidad ni. Prangkahan ta mo, mga ginikanan, listen carefully, look at me. Dili ta epektibo nga mugiya sa atong mga anak kung kita mismo mga badlungon. Hinoon, maliwat na to atong mga anak kay kung unsa ang punuan, mauman ang bunga, normal na. Di na angay ikalalis igsoon. Sundon pa na imong buhat. Bisan pag nagtago-tago, kalabi na ubang mga amahan nga mga adik-adik. Tago-tago og suyo pag syabo. Why kay bawo yung anak pero natinga siya usa ka adlaw na ako'y naibawan na ni Exxon nga testimony. Na ako'y amigo nga adik-adik nga amahan. Nya sa iyang pagka-adik-adik wala kay bawo yung anak. Pero ako kay sige kog jama tong amahan na dugay na gud pod pila na ka years. So nakurat siya kay ning sulti siya nako nga mingon siya nako. Bay. Buang nga bay akong anak mo suyop naman. Ngano man niya? Wa man ni kay bawo nga mo suyop ko. Di ba? Natakdan. Nagtago-tago yung anak, dugay rin mo suyop. Ngano man na? Kaya ang anak, ang amahan mismo, adik-adik. Mo na mga igsoon usahay, dili ta epektibo nga mugiya sa mga anak nato, kay kita mismo di mayong ihimplo. Okay? Mao na igsoon, unas tanan, sa dili pa ta magtambag-tambag, dili pa ta magiya-giyas tong anak, siguruho na to igsoon, ngang atong pagkinabuhi, ang ato ang lifestyle, ikalipay sa itong mga anak, no? Siguro, duho na to igsoon nga, let's say, role model po ta, no? Mayong sulundon ta sa itong mga anak. Di ta mga badlungon nga ginikanan. Kaya kung unsay makita sa mga anak, no? Mauna nga, usay dili ta respetuhan sa ito ang mga anak, mga igsoon. Nga naman, kaya dili man po ta angay respetuhon, bisa ginikanan pa ta. No? Na yung mga ginikanan nga gusto yun nga respetuhon. Respetuhan ko ninyo kay ako amahan, ha? Nga ikaw nagsulti, hubog. Kung saan pagrespeto na, ikaw galiwa ka ng respeto sa imong kagalingon, sa imong kagalingong lawas, imong gibusuhan. Di unsaon pagrespeto sa anak. Di ba? Dagang mga anak, mga igsoon, mga batanon, muduol na ko, Pastor, i-pray ra God, Pastor. Mao gini akong problema. Ngano man, brad, ngano man, sister? Papa, palahubog kayo. Si mama, sugarol kayo. Say, uli na ako, Pastor, gikan sa school. Apason pa na ako sa madyungan, sa tungitan, akong mama, Pastor. Bingguhan. Tabangi ko, Pastor B, kapuya ay, sugarol kayo. Kung papa, sigilag kahubog. Lain kayo ba? Di sila malipayon. No? Do you think effective ta og ingan na atong lifestyle, ingan na atong pagkinabuhi? Dili ta effective, dili ta tuuhan. Posible nga, di ta respetuhan sa atong mga anak. Bisan ginikanan pata. Mo nagiingon ni Pablo igsoon, mga ginikanan, ayaw pasok ang inyong mga anak. Amen? Dili nito pasok on. But instead, we must set a good example to them. Mahimo tatang role model nila. Aron proud sila kana akong papa. Na akong anak ko, ako ang kabuangan akong anak. Pa sikata ni mo pa oy. Ko di ay sikat ba dia? Di bitaw nak na ilado lang ko kay adik-adik mangugo sa una. Istorya mi sa kong anak baka nang makuha ko niya. Sa una bugoy kay kunak. O sige di kag syabo sa una pa ana akong anak magistorya mi na laki. Kaunak kusugay ko musoy pog syabo, mong inom ko, ubog-ubog, sigarilyo. Nakoy daghang babae sa una nak. Nya, sa una po, mo rugby ko, mo gasolina, kay kanang magpatubil may igsoon, gasolinahan. Muingon na siya kalit akong anak ko, kumuta kay sa gasolina pa. Oy, ako na siyang gingnan mga igsoon nga sa una, musuyop ko gasolina. Pintura, barnis, sirap, marijuana, dagan. Gimemorize na lang sa kong anak, ako ang testimony. No? So ingon siya nga, sikat lagi karon pa no? Ana sikat daw ko sa social media. Ko tungod ni Ginoo nak kay gibag-o ko sa Ginoo kung unsa ko sa una. So proud kay akong anak nako nga wa ko'y bisyo. No? Makadungog siya mga istorya mao ni ana murag
ba something ubang mga ginikanan nga hubog ana. Di siya ka-relate kay ako may bisyo. Kabantay mo mga igsoon, proud kay siya. Ingana sa na igsoon mo na akong ingon ganina o giingon sa ni Apostle Paul nga mga ginikanan ayaw pasok ang iyong mga anak. Kundili ato silang disiplinahon pinagi sa amumahon pinagi sa Kristohanong pagdisiplina, ato silang giyahan paduol sa Ginoo. Amen. Ato silang dalhon sa simbahan. Lisod po kayo kung magsige kag ingon nga anak simba pero wa kay simba-simba. Anak sundan ng wali ni pastor niya, ikaw gali wa gali kay sunod. Anak sundan ng wali sa pare, wa gali kay sunod, otro po ka. Anak sundan ng wali ni kuan, wa gali ka. Unsa ba sunod sa anak? Kita may unang gitanaw sa anak. As what I have said, Ikson, dili ta maayong, dili ta epektibo nga mugiya sa mga anak nato kung dili ta maayong ihemplo nila. Amen? Mao na'y problema. Mao na nga, unas tanan, sa dili pa ta mugiya sa itong mga anak, muduol tas Ginoo sa, no? Musurrender tas Ginoo, aron mabuutan ta. Aron mahimo na tang maayong ihemplo, nindot kay mugiya sa itong anak. Now, paminaw, Ikson, tagaan ta mong senaryo, ha? Kung kita nga ninggiya sa atong mga anak, maayo tang ihemplo. Maayo tang sulundon sa atong mga anak. Tanawa, siyempre paminawon ta. Now, if ever na yung mga time nga atong mga anak, times nga atong mga anak, igsoon tintalon sa mga barkada. Di man yun nakalikayan, naamdo na yung mga barkada. Unya na yung mga bugoy yung mga barkada, mga barkada ang palahubog, adik-adik. Basta mga naay bisyo ba, no? So sa panahon nga tintalon na siya, nyawa ta kakita. Tanawa, pero giingnan na nato nga anak, ayaw jud pila-pila ni anak. Ayaw jud pag inom-inom, sigarilyo, ayaw aning mga shabu-shabu, ayaw jud sunod-sunod. Ayaw jud sunod sa imong mga classmate na nga moadtog bar, ha? Ayaw yun. Okay? So imo nang gisultian, din naunsa iyang mga classmate kay nga na may binuhatan. Pero abi nimo maigsuon tungod kay kita mga ginikanan. Maayo tang ihemplo sa tong mga anak. Bisan dili sila kakita nato igsoon mo ingon man nato mga anak nga. Bisan wa ko kakit maikog ko mubuhat ani. Kaya kung papa, kung mama dili ingani, kabantay mo. Kuha ninyo akong punto. Maikog ko mubuhat. Ayo lang inyo kamo lang bay. Kamo lang classmate, kamo lang kay Di na ko makaya nga ako ning buhaton ning dautan. Wa man ko kitiis kong mama ug papa, maikog ko kay sila mga buutan kay akong ginikanan. Wa jud ko kakita nga ingani akong papa. Wa jud ko kakita nga ingana akong mama mao nang kamo lang, dari lang ko. Grabiha pa di, kamo lang lagi, kabantay mo. What I mean is kung ang at kita nga ninggiya sa tong mga anak, mayo tang sulundon, maayong ehemplo mga buutan pud ta, natay Ginoo. Maikog sana sila magbinuang nato. Pero, kung kita nga naggiya nila, mga badlungong dagko, okay? Paminaw mo. Sa diyang tintalon sila, moingon na sila argo. Okay, sige, asa man ta? Manood tagbar, mag-inom ta. Sige, wapapog ko, kasuway, ani, sige, moinom ta. Kung papabitaw, palahubog man po, tabantay mo. Musunod kay kita, gisunod. Gibuhat man nato. Amen. Mao na ibantayanan ni Igsoon, kita mga ginikanan, as what I have said, according to the word of God. Ingon diri si Pablo, mga ginikanan ayaw pasok ang inyong mga anak. Okay? Hinoon amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Tudluan na to atong mga anak, mga igsoon, ug unsay mga butang kana bitawng makaayo nila in the future. Labaw tanan unsaon nila nga maduol sila sa Ginoo, unsaon nga naa sila relasyon ni Lord. Aron makabaton sila kahadlok sa Ginoo. And aside from that, before nato nabuhaton, see to it, nga kita pod mga ginikanan, no? Maayo tang sulundo nila. Kay prangkahan ta mo, kung kita nga mga ginikanan, utro pod ang badlongon, watay katungod mo badlong nila. Yes, nga naman, daghan akong nasinati na obserbaran nga nga na. Ning badlong sila, pero di epektibo. Ning giya sila, pero way epek. Nga naman, otro man silang gihagihanan. Amen. Igsoon, timan kita mga ginikanan, di pa mo balik ang Ginoo, igsoon. Una, magitang mutaliwan sa atong anak. No? Di na nato makita na atong anak, kung unsa nilang kinabuhi. Apan kung sa karon palang daan, ato silang gigiyahan sa maayong dalan. Labaw sa tanan, ato silang gipaduol sa Ginoo. Di man ta makasinati sa ilang ugma, so unsa maedad na sila kanang, ari na sila sa mga 40, 50, kay mutaliwan naman ta. Pero sigurado nga nagkinabuhi sila nga maayong ihemplo pod sa palibot. O kanang ilang pagkinabuhi ilan ang mapasa sa ilang mga anak, mga apo nato. Ngano man nagsugod na nato. Kay in the first place kita mga ginikanan,
role model man ta sa atong anak. Kuha ninyo, ipasapasa ra na, makabilin tag maayong ligasiya sa atong mga anak. Nya mo taliwan man ta niling kalibutan na katong mga ligasiya, mga maayong binuhatan. Katong atong gitudlo nila nga nganong nabuutan sila, nganong naduol sila sa Ginoo, nganong nakwartahan sila pero wa nalayo sa Ginoo. Ipasa ra usab to nila sa ilang anak nga silbi apo na nato. Amen. In other words, nagsugod nato tanan. Amen. So, mao na igsoon, mao ni ato ang gisgutan karon, no? Atong pahugtan or ato ang paninduton atong relasyon sa ato ang mga anak. Kay ningon si Pablo, mga ginikanan, ayaw pasuka ang inyong mga anak. Siguro ang uban maingon nga, sa ato pa na pastor, di na lang dahil mo badlong kung nakasala sila. Way problema badlongon. Natural na mo badlong ta. Way problema nga ato silang kasukan kung nakahimo sila di maayo. No? What I mean is, kanang di na to sila pasukon is, dili ta mo buhat og mga butang nga makapasuko nila. Kay sama sa ingon igsoon, kung masuko man sila kay gibadlong nato, kay nakamuhat sila di maayo, dili na magdugay kay ma-realize naman nila eventually nga namagud po ko'y gibuhat nga dili maayo. Pero kanang naagi sila kasukan, kay bisag ikaw na nay asawa ng chicks pa ka, ug ikaw na nay bana pero wa ka makontento, nag-entertain pa ka, ginasagpan ka na kay bawang anak, masuko gina. Masuko gina ang anak igsoon nga nikuli niya sa balay, wa dito'y pagkaon. Kaya ikaw nga inahan, to dito giapas kas madjungan tong itan. Masuko gina ang anak kay pag uli imong way lungag kay ang papa nga man hubog nagligid-ligid natog. Masuko gina. Manay ingon ni Pablo igsoon nga mga ginikanan ayaw pasuka imong mga anak. Lisod igsoon dili gyud maayo, dili malinawon ang panimalay kung ang anak nagdumot sa mama or papa. Tungod kay naapod sila nakita nga mga angay po silang masuko kay kita mga ginikanan nagpabadlong. So tagaan ta mo tips igsoon para mahimong malinawon atong pamilya. Parang atong mga anak malipay na to. Kita nga mga ginikanan unas tanan mga lagad tas Ginoo. Magpaduol tas Ginoo. Kay maunay makabuutan na to. Maunay makamaayo na tong ihimplo. Diha ta makabaton og kahadlok sa Ginoo. So kung naa na tay kahadlok sa Ginoo kitang mga ginikanan igsoon, mahadlok na ta mobuhat og mga butang nga di malipay atong anak. Mahadlok na ta mobuhat og mga dautan. Mga butang nga dili nga makapasuko sa atong anak. Kay unas tanan hadlok man ta sa Ginoo. Amen. Pero kung wa tay kahadlok sa Ginoo, wa po tay pakialam, bahalag makakita atong anak sa atong gibuhat nga dili maayo. No? Mao na nga masuko atong anak niya, bati kay hantod mahimong ay gitugot nga maapil ta sa gitawag og broken family. Daghan kay mga pamilya na bungkag kay palahubog kay bana. Daghang pamilya nga nabungkag kay ang asawa sugarol. Yes, sinati ko na. Og dili ang asawa ang bana. Basta both side, mama or papa, way pili ang demonyo. Muna hinungdan nga naglagot ang anak. Ang babae ning tipo lang siyang uyab na buntis, wala guba ng ugma. Ngano man, kay wala na panalangini sa ilang ginikanan. Minglayas dito puyo sa iyang barkada, o niya iyang barkada adik-adik. Namaligyan nagsabok. Dito nagsugod kay wa siya miangay sa gibuhat sa iyang mama o papa. Daghang kong nasugatan ana igsoon, mao na igsoon as what I have said. Usa ni kapag pahinumdom nato mga ginikanan nga ang atong mga anak dili nato pasukon. Kung dili magbuhat ta og mga butang nga ikalipay sa tong mga anak, lami kay tong pamilya ana. Dili man ta, there's no such thing as perfect family. Dili man ta mga perpekto, masipyat man ta. But at least magpatigbabaw ang gugma, magpatigbabaw ang pagsinabdanay tungod kay kitang mga ginikanan. Dili ta mga badlungon, kundi mga maayot ang ihimplo sa atong mga anak. Labaw sa nanduol tas Ginoo. Ginoo ginang akong gipatunga ni Igsoon kay ingon man si Pablo nga Kristohanong disiplina. So involved good si Lord. Dapat Christ-centered ang family igsoon. Kay kung why Kristo ang pamilya, sigurado nga gubot kaayo, pero ang pamilya na ay Kristo, malinawon kaayo. Na panagbingkil, pero mapatigbabaw ang pagsinabtanay. Inga na kanindot ang pamilya nga naghari na sentro si Kristo. Again, usa kapag pahinumdum natong mga ginikanan, nga kinahanglan maayo tang ihimplo, maayo tang modelo sa atong mga anak. Kay kung di ta maayong ihimplo nila, bisag unsaon na to, pag badlong nga magtarong sila, mulikoy yun na kadugayan, kay naaman sila nakita na to, nga dili maayo. Amen? O na magamping ta. So right now, akong i-challenge ang tanang mga ginikanan nga naminaw. No?
dili man ingon nga pangigo, pero ako mong gi-challenge igsoon nga this time pwede na mong mag-start og evaluate sa inyong kagalingon. Kumusta ang iyong pagkaamahan? Kumusta ang iyong pagkainahan? Nalipay ba nato atong mga anak? Kumusta ang atong pagkinabuhi, no? Atong lifestyle ingon nga amahan o ginahan? Nakapalipay ba ni? Na-inspired ba ang atong mga anak? Proud ba atong mga anak? Mauna akong papa, mauna akong mama. Proud kay ko nila. Di ba? Wa ba sila gitago nga pagdumot kay na sila natay gihimo nilang di maayo? This time, as of now, at this moment, pwede ninyo i-evaluate, i-examine ninyong pagkinabuhi. Kung nakahatag ba nig inspirasyon, kalipay sa itong mga anak. Kaya kung nakahatag kinig kalipay, praise God. Sigurado nga kung mugiya ka, mumaymay ka sa imong mga anak, no? Mubadlong ka, sigurado kang sundon. Pero kung ang imong gibuhat, ikson, paminaw, mga ginikanan, no? Husband and wives, kung ang inyong gibuhat, wa nalipay ang inyong mga anak, sigurado, tando-tandoon na mo, ma! Pa! Lagi, okay, lagi, pero di na, babar, ano man, sila mismo wa na panalanginan nato. Amen? For us to become an effective guide to our children, let us set a good example to them. Kuha? Aron mahimo tang epektibo nga giya sa atong mga kaanakan. Kinahanglan nga sa atong mga binuhatan, silang tanan mapanalanginan, dili ta mahimong kapandulan. Kay kung mahimo ta nilang kapandulan, bisan mangugat pa ta nga mubadlong sa atong mga kaanakan, posible nga kita lingog-lingogan lamang, tando-tandoon lamang, pero iniglakaw, inigtalikod, kalimtan tanan. Ngano man, wala man sila na panalanginan nato. Amen? Ako na gibalik-balik, dili ta epektibo mga ginikanan nga mugiya sa itong mga kanakan kung kita mismo mga badlungon. Unas tanan, adto sa tas Ginoo kay mabuutan ta niya. And then after that, pwede na ta mugiya nila. Ako, Exxon, makagarantiya ko, mahimo tang epektibo nga giya, epektibo nga kanabitang counselor sa atong mga anak kung panalangin ang atong mga binuhatan nila. Kunya maikog na sila, mo traidor na to, mo buhat og di maayo nga naman. Kabaluman sila nga mga buutan ta. Si mama o papa buutan kayo, grabe lang sakripisyo sa akong pag-eskwela. Kunya ingani na lang musuot ko og lodging house, magpabuntis ko, bahala ori kang uyaba ka. Magbuwag ta og buwag. Siguraduhon ako ang pag-eskwela kay si mama o papa. Akong gibalyo ang ilang sakripisyo. Pero kung badlungon si mama o papa, bahala na sila mama o papa, maglads ta. Way klaro na sila, kabantay mo, dili ta respetuhon. Kay kita po'y nakaingon. Again, mga ginikanan, according to the word of God, di na to pasok ko na itong mga anak. Kung dili magbuhat tag mga butang, nga mahimo tang panalangin nila. Kay kung sa panahon nga kita mugiya nila, tuuhan ta nila. Kay mga maayong putang sulundon, maayong ehemplo. Good example man ta nila. Labaw sa tanan igsoon, nay word diri nga linya nga di na ko kalimtan, amumahon nato atong mga anak sa pinaagi sa Kristohanon nga pagdisiplina. Once mo disiplina ta sa itong mga anak, i-appeal yun nato ang Ginoo, makasala sila, ang si Lord masuko anak. Ako ang gibulalan anak, kay di ni maayo masuko ang Ginoo anak. Anak ayaw pamakak, masuko ang Ginoo. Something anak bitaw, puro Ginoo. Anak simba ta ayaw glaglaag kay masuko ang Ginoo na watay panahon sa Ginoo. Ang Ginoo ra ba naghatag natog libreng ginhawa? Ang Ginoo naghatag natog panalangin aron makasurvive ta taliwala sa krisis. Anak ka manimba ta na atong tagahigayon ang Ginoo, kabantay mo. Mao nay nindot nga giya, i-appeal ang Ginoo. Mao nay gidasig kanato ni Apostol Pablo. Amumaha ang inyong mga anak pinaagi sa Kristohanong pagdisiplina. Amen. Kay ana nga time igsoon nagpanday ta para sa ilang hayag nga ugma. Ana nga time igsoon kanang gitawag Kristohanong pagdisiplina, nagtanom ta og mga binhi nga makaani ta og hayag nga ugma puhon. Kay kanang nga mga binhi man nga nalipay ang Ginoo, mga binhi nga nay kalabutan sa Ginoo. Sigurado ang ani nga nindot kaayo. Amen. Usa ka pagpahinumdum kanato mga ginikanan. Kay nindot kayo nga ang relasyon sa ginikanan ug anak kana bitawng maayo, nindot kayo, no? Ang pamilya malinawon kay nindot ang relasyon sa anak ug sa ginikanan. O kung kana ang mahitabo igsoon atong gi-attract ang blessing, ang favor ni Lord.
No? Kay malinawon man, puno sa gugma, na sentro ang Ginoo. Ganaan si Lord mo panalangin, anak. Pero katong pamilya nga gubot kay nagdinumtanay ang anak og amahan, anak og inahan. Usaon pag-bless ni Lord, samok man. Ang Diyos, si Lord Igsoon is prinsipi sa kalinaw. Di siya ganahag mga gubot. Apan kung ang pamilya malinawon kay si Kristo ang nagpatunga, kung ang pamilya na igugma na ipagsinabtanay, way pagdinumtanay sa mga anak og sa ginikanan, ang blessing ni Lord ma-attract ana nga family. In other words, kana nga pamilya matawag na siya og blessed family. Kay ang panalangin sa Ginoo na kanunay og iyang pabor ana nga pamilya kay nakita sa Ginoo nga siya gisentro. Nakita sa Ginoo nga naigugma, na ipagsinabtanay. Amen. Way mga nagdumot ug na may mga bingkil-bingkil kay di man kalikayan, dali ra mo pasaylo kay mao lagi, no? Ang mga ginikanan maayo man pong ehemplo sa ilang anak. So mga anak pod gisundog ang iyang mga ginikanan. Ang resulta linaw, puno sa kalipay. Ug tungod niya na ma-attract ang blessing ni Lord. Apan katong pamilya nga gubot kayo, kay napungot ang anak sa iyang papang palahubog, napungot ang inahan kay sugarol, napungot sa way blessing ni Lord na maglisod. Amen. Mo na mga igsoon, again, usa ka pagpahinumdum ka nato ning katnas kapunon nga kitang mga ginikanan di na to pasukon atong mga anak. Dapat maayo tang sulundon, maayo tang ehemplo nila. Kay ron motubo sila nga maliwat sa sila nato kay kung kinsa punuan mao masad ang bunga. So para sa mga ginikanan diha nga wa pa mo kabiyaan ang inyong mga bisyo nga dili maayong sulundon sa inyong mga anak, hinahinay na tagbiya. Ug para makabiya mo na igsoon, chati lang ko niya maguban ta. Bitaw para makagawas ta nang unsa man ang mga bisyuha nga wa malipay ato mga anak, unas tanan muduol jud sa Ginoo. Kay wa magilaing makapabag-o na to, no, makabadbad sa tanang gapos sa panuway. Makahatag na tong tinud-anay kabaguhan o kita mabuutan ang ato radyong langitnong amahan, no? Mga lagad ta nga seryoso sa Ginoo mga ginikanan, no? Tinud-on gyud nato ang atong relasyon sa Ginoo, mo resulta gyud nagtinud-anay kabaguhan nya ikalipay na sa atong mga kaanakan. So every time nga musugo ta nila, mo maymay, mo tudlo, tumanon gyud nila ngano man nakita man sa nila ang atong kabaguhan. Maayo naman tag sulundon. Amen. Usa ka pagpahinumdom nintak naa sa kapunon. Magamputa. Hallelujah. Father God, thank you for your word this afternoon. Salamat sa imong mensahe, Ginoo, mahitungod sa unsaon pagtudlo sa among mga anak. Ug unsaon pod nga kami tuuhan samtang mutudlo mi, mugiya mi sa among mga anak, Ginoo. So Lord, unas tanan, I pray to all of the parents right now who are watching. Tanang mga ginikanan, I pray, Lord, nga mahimo dyan ming unas tanan, maayong ehemplo sa mong mga anak. Dili sad mi mahimong maayong ehemplo sa mong mga anak kung layo sad mi sa Ginoo. So Lord God, I pray sa tanang mga nagtan-aw karon mga ginikanan, kanunay gyud ming mangandoy nimo, Lord God. Kanunay ming uhaw sa imong presensya, nami panahon kanimo. Kanunay mi Ginoo nga naay gitawag og personal devotion nimo, ang among relasyon nimo Ginoo hingpit. Aduna gid mi intimate relationship nimo, Lord God, kay diha gid magsugod ang tinud-anay kabaguhan. Diha magsugod, Ginoo, nga mahimo ming maayong ehemplo, role model sa among mga anak. Ug sa panahon nga motudlo na minila, mugiya, sundon minila kay ang among kinabuhi panalangin man pud nila. So Lord, again, I pray to all of the viewers right now, to all of the parents who are watching this time. Mamuhat ka silang kinabuhi, Ginoo, himua silang panalangin sa mga kaanakan. Nga mahimo ming role model, maayong sulundon. Dili mi mahimong kapandulan sa among mga anak, ug dili masuko ang among mga anak namo tungod kay nami gibuhat nga dili maayo. But Lord, I pray right now to all of the parents who are watching this time nga unas tanan na gyud mi kahadlok nimo. Kay kung naa lang mi kahadlok nimo, mahadlok pud mi buhat og mga butang nga dili malipay ang among mga anak. Kung dili among buhaton mga butang nga makapalipay nila. Mga butang nga makahatag nilang inspiration and motivation nga magkinabuhi nga matarong og muduol sa Ginoo. Lord, I pray nga kining mensahe nga among nadungog karon dili mo labayng kawang kung dili amo ning kinabuhion. Ug mao ni hinungdan, Ginoo, nga mahimo ming maayong ehemplo nga ginikanan. Kani nga mensahe mao ni hinungdan, Ginoo, nga mahimo ming panalangin dili kapandulan nga ginikanan kay kami ang gisunod sa among mga anak. Ug dili na namo mahimo, Ginoo, kung wala imong tabang. In Jesus' name. So Lord, tabangi sad mi, Lord God.
tabangi mi Ginoo aron among ma-attain, among mabatunan ang among pagkaamahan or inahan nga maayong sulundon sa among mga kaanakan Ginoo. Makita unta ka Ginoo, I pray it in Jesus name. I declare it Lord God nga ang imong character mo reflect sa mga character namo nga mga ginikanan. Hallelujah. Lord, again, thank you for your word. Thank you for your presence. Holy Spirit, salamat kaayo. And this time, Lord God, among gipadayon pag-ampo ang mga OFW in different countries. Ang mga seaman, Ginoo, mga naka-permanent residents, ng mga Pilipino, sa lain-laing nasod. Lord, I pray, padayon kapag kupot silang kinabuhi. Padayon kapag pamuhat silang kinabuhi, and I pray, Lord, nga dili sila malipat sa kwarta, magsige na lang silang tigom. Apa nakalimot sila pag seryoso sa ilang relasyon nimo. At the end of the day, sa dakong hukom, dili ang kwarta matubang nimo, kung dili among relasyon nimo. So Lord God, I pray for them right now. Taliwala silang kabisi, Ginoo, mugahin jud silang panahon nimo. Muhatag jud sila quality time nimo sa imong pulong like this, Lord God. Sa pag-ampo, sa pag-awit kanimo, pag-worship, Lord God. Tungod kay usa ka adlaw, imong tan-awon, Ginoo, imong pangitaon Ginoo ang among relasyon, ang among commitment yun kung naunsara dili ang kwarta makapalit og kaluwasan namo. Ang langit dili namo mapalit og kwarta kun dili kinahanglan nga naagin mi hugot or hingpit nga relasyon nimo Ginoo. Again Lord, I pray sa tanang mga OFW karon, tagay sila kauhaw nimo. Kauhaw sa imong presensya, kauhaw sa imong mga pulong Ginoo. Nga kanunay silang muduol nimo Lord God. Bisan sa ang ubang mga kaanakan nimo karon Lord God nga dili ka simba kay busy sa trabaho, but Lord God, let it be nga naagid sila time nimo Lord God. Na sila time nimo during their sa panahon nga naay mga day off nila Lord, or naay mga higayon Ginoo nga break nila Lord God. Ila jud nang ihatag nimo Ginoo, knowing nga ang tanan nga naa nila karon gipiyal ra na nimo. Walay ila Ginoo. The truth is walay ila. You are the blesser. You are the giver of the gifts. Ug ang naa nila imo nang gipiyal nila. So Lord God, I pray nga dili sila malipat sa blessing kun dili ilang i-value ang blesser. Because I do believe Lord God, the more sila mahimong kasaligan sa imong gipiyal nila, the more pagid nimo sila i-bless Lord God, in Jesus name. And of course Lord God, I pray nga tagaan nimo sila maayong panglawas kanunay kay dili sad lalim magkasakit Ginoo nga layo sa pamilya, layo sa hinigugma. And I pray for divine protection, Lord God. Bisan pa sa mga tentasyon, Lord God, liguna sila nga makabarog. Labi na sa mga magtiayon nga layo sa ilang pares, liguna, Ginoo. In Jesus' name. Hatagi kaalam nga langit nun, Ginoo. Aron makamao sila unsaon pag handle sa mga sitwasyon nga lisod, labi na sa mga tentasyon, Ginoo. In Jesus' name. Salamat, Lord, again. I-bless sila in the mighty name of Jesus. So, Lord God, this time we continue to pray, Lord God, tanang mga viewers karon, Ginoo. Tanan nga nagtanaw karon bisan pa man ang mag-replay unya Ginoo. Kutob sa makadungog makakita ani Ginoo. Lord, I pray mamuhat ka. Unsa man ilang mga problema nga giatubang karon, gipas-an nga mga bugat kayo, mga struggle, mga battles nila Lord God. Pangitaig paagi Ginoo, tabangi sila Lord God. Mamuhat ka sa ilang sitwasyon Lord, and I pray nga imong tagaag kasulbaran, tagaag solusyon, tagaag mga pamaagi Ginoo. I believe, Lord God, bisag usahay mahutda na migpaagi Ginoo. Wala na mi kabalog unsay angay namong buhaton sa among problema. Ipan ikaw nga Dios, you're a way maker. You're a miracle worker. The same God nga nagbuhat og mga dagkong milagro sa panahon nila ni Moises, ikaw sa bang Dios nga among gilagaran karon. So Lord, I pray magbuhat kag milagro, mamuhat ka sa ilang sitwasyon karon nga gikinahanglan kanila Ginoo sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name. Thank you, Lord. Salamat kay Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. So, Lord, niningtak na among ang kuno ng kadaugan, ang kuno na mong mga panalangin, grasya, pabor, gikan kanimo, ang kuno na mo ang mga dagkong butang nga imong ipatagamtam kanamo. Sa makanunay, himua lamang kaming angayan o kapilan. Kay dili sad minimo bubuan kung dili may kasaligan. So, Lord, make us worthy, deserving, good steward of your blessing, Lord God. Salamat kay Amahan. Again, ang kuno namo ang mga milagro uban sa dakong pagtuo. Mao kini ang among pag-ampo Amahan, amo kini gipangayo ug gipasalamatan pinagi sa ngalan
sa imong bugtong anak nga si Hesukristo nga mo imong bugtong agalon og personal nga manluluwas. Amen and amen. Hallelujah. Mabungahong kapunon mga igsoon. Praise God. Salamat sa mensahe sa Ginoo sa iyang presensya. And that's all for this afternoon. And see you again tonight. Basta mag-live taon niya sa Prisuhan igsoon, magwalay ko dito niya. Okay? So salamat sa inyong pagkiguban kanako sa kahanginan. Kung niningtak na akong ibalik tanang dungog og himaya sa tong buhi nga Dios. Og ako nagaampo mga igsoon nga kamong tanan diha nga nagtan-aw naagin mo sa mayong kahimtang, tanan ninyong mga plano, giyahan sa Ginoo, tanan ninyong mga desisyon, mga buhat sa inyong kamot paboran sa Ginoo. In Jesus name. Pa-shout out pastor. Okay, shout out daw Andre Bon Kanya Bulanoy. Okay. Brad, God bless. So, again, that's all for this afternoon. Unya ako dahil gipasalamatan again ang atong mga subscribers, to mga new followers, welcome kaayo mo, salamat kayo. Unya atong mga na po yung mga star senders, na yung mga new viewers na to, salamat kayo, no? So, prayer jud nako kanunay naa kaninyo tanan. Amen. So, ang ikabili ninyo sa mga kanunay igsoon, ampo unya amping kanunay. Ingon nga ako nagaampo kaninyo, mas maayo nga magampo ug magamping sadta. Amen. So, again, see you later tonight. Igsoon kung itugot sa Ginoo basta makalugar ko. Kay di sa ko makasaad kay usay na yung mga urgent bitaw mga kalit nga mga appointment. Usay na ako ibisita or tawagan ba ko, no? So basta as long as I have the opportunity later, I will grab that opportunity niya mag-live ta. And before na ko ni-end, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para mas more followers naman good, mas daghan ang viewers niya, mas daghan ang makadungog sa pulong sa Ginoo. Amen. Mas daghan ang ma-bless. Amen. So, this is for the glory of God. So again, that's all for this afternoon. See you later, mga igsoon. To God be all the glory. Keep safe, everyone. God bless.